Niingon pagid si Kristo Jesus kaniya, dili maayo nga ang pan sa mga anak kuhaon ug iitsa ngadto sa mga iro. Daw gisulti nga murag iro lang siya. Dili siya anak. Pero kabalabaon sa giingon sa mapainom sanon ug mahigugmaon nga inahan sa iyaha nga anak. Ingon siya, tinuod Ginoo, pero bisan iro mukaon manggihapon sa mga mumho nga matagak gikan sa lamisa sa agalon. Si Kristo Jesus nagka-appreciate pag-ayo sa pagtuo ni bayhana ug niingon siya, pagkadako sa pagtuo ni babae, mahimo kining imong gisulti diha kanimo. Ug niana nga takna naulian gayud ang iyaha nga anak nga babae. Mga igsoon, kung naatay dako kay nga problema sa imong nga bata, nga dili na gid mo kaya og sulbad, duol sa Ginoo ug iyaha kang tabangan. O kung dili man siya maminaw sa imuha gisulti kunuhay, kay murag dili siya mamati, walay answer, padayon gid og pag-ampo. O kung ang mga tao sa imuhang silingan mo ingon nga murag dili gid day kabubuton sa Ginoo nga tubagon ang pag-ampo, ay na lang ampo. Padayon gyud ampo gyud Ginoo, kaluyi daw nako, ikaw ra gid ang magkatabang kanako. Bisan pag murag iana na ka sa Ginoo, sama to bayhana, dili maayo nga ang mga pagkaon ibutang sa mga iro. May suong pangayo gyud. Ginoo bisan gamay lang mga gahom nimo, ihatag mo kanako. Kung imo kanang buhaton, ang Ginoo mag-honor sa imuhang pagpaningkamot o sa imong pagtuo o tubagon niya ang imong pag-ampo. Kaya nga itong Ginoo dako kayo o kaluoy sa mga anak niya nga muduol kaniya magahilak adlaw o gabi. Mga ginikanan, ayaw surrender kung di pa man mo maangkon ang imong gusto gikan sa Ginoo. Padayon yun. Dili man na murag sili ang pag-ampo nga pagkaon nimo largo halang. Ang Ginoo maluluyon, pero dili niya largo ihatag nganuman kay gitest kaniya. Ug ay habaya mas squeeze mugawas ang patsada nga bunga sa pagtuo human kini agion sa daghan kaayo nga pagsulay. Sama gud sa tubo, no? Di man ka makakuha og lami kayong nga sabaw o sabaw sa tubo kung imo ron ng anao ng panit, iyong maginangitigaon, di ba? O tanawa babae, nigawas ang tinuod, genuine, o kusgan kay nga pagtuo sa diha nga gidumilian sa pag-ayo ni Kristo Jesus sa kadaghan nga panahon. Mga ginikanan, basin na mga sakit ang inyong mga bata. Nabay sakit, cancer, nabay sakit sa atay, unya dili masulbad sa mga doktor, gipauli na. Ampo gid sa Ginoo. Ingon pa sa Biblia, ang pag-ampo sa taong matarong dako og kahimuan. Diba? Unang Santiago 5:17. Ampo gyud. Unya ang pag-ampo is fervent. Mainiton nga pag-ampo. Powerful ka na nga pag-ampo. Makapauyog ka na sa kamol sa Ginoo, sa kasing-kasing sa Ginoo, mutabang siya sa imuha. Aron dili ka magantos na o padayon. O kung ang imong bata walay sakit lagi sa lawas, pero naay sakit sa kasing-kasing. Kay dako na, teenager na. 20 na edad, 30 ng edad. Unya gipamukha sa imuha sa bata nimo nga kalibil naman tama pa. Kay dako naman ko. Ngani di na mo siya mabadlong. Di na nimo mabunalan. Murag imposible na gayod nga mabag-o nimo imong bata. May gisuon, ayaw tuwala o paglaom. Naay Dios nga labing dako sa tanan o gamhanan kayo nga makahatag og bag-ong kasing-kasing sa imong nga bata. Kung ang Ginoo nakahatag og kasing-kasing nga gahi kang Pharaoh, magkahatag usab siya og mahumok nga kasing-kasing sa inyong nga bata. Ang Ginoo nakahimo sa kalibutan gikan sa wala. Makatangtang usab ang Ginoo sa sala gikan sa inyong sa sala sa kasing-kasing sa inyong nga mga bata. Dunay usa ka istorya
ni Pastor Thomas Carter. Sa dihang siya nag-edad og mga 20 kapin, 30 kapin. Nisikat iya ngalan sa pagkakawatan. Nangawat kini nga tawo, dako iyang kwarta nagikawat. Og ang mama nabalaka pag-ayo unya na preso pagid ni si Thomas Carter. Pero iyang mama kabalo mo ang gibuhat sa mama, nagampo siya, Ginoo, bag-uha ang kasing-kasing sa ako ang anak. Himuan siya Ginoo nga preacher ug evangelist. Hampog siya banat sa Ginoo. Hanto milabay ang daghang panahon. Naay ni ring sa iyang nga telepono. O nagtawag ang warden. Niingon ang warden, ang imong anak namatay na. Naon sa bata nga imbes gusto niya nga iyang bata magbago, gibalitaan man hinuon siya nga iyang bata namatay na. Pero tingnan gulay, hilak siya, balik siya sa iyang kwarto. Ginoo, nagtuo ko sa imong saad. Ginoo, di ba nag-ingon ka pag mangayo, imong pagatagaan? Ginoo, may akong tuuhan, Ginoong Diyos. Ang report sa warden, o ang imong hangat mulong. Sa kalit lamang na butang nga naibot sa imong naog, nibalik siya. Ringon siya, Sir, basi naay sayop sa imong balita. Gi-check again sa warden. Uy, sayop ako ang balita di ay wa din namatay ang bata. Buhi di ay. O dahil sa paglabay sa pila ka panahon, nahagawas ang iyang anak, o kini naluwas, o nahimo gayud nga preacher, o nahimo siya nga evangelist, o daghan nga mga tao ang naluwas pinaagi sa iyang nga ministry. Katong tanan mga igsoon, nahitabo to sa anak, sa bata nga imposible magbago, unta. Nahitabo ka to tungod sa dako nga pag-ampo sa usa ka mama. Mga mama, ay gid mo paghunong sa pag-ampo. Kung di na makaya og laparo inyong bata, ang inyong kamot gamitan sa pag-ampo. Daw mga igsoon, ay lang po dapati sa inyong kamot ha, kay mura offensive kayo na, no? Ako ang, pero nahitabo na sa awan, ang atong mama, no? Akong putubag-tubag man ako ang manghod. Di gilaparo sa akong mama. Nilupad ang ipon. Ay, lupad ang ipon. O niya doy kay. Nihilag sa isamot niya, tangtang yang ipon. Hingo naman tadaan di ay. Di naman. Hello. Di naman ito dentista kaya makabayad pag 300. Libre na. Sa kung kamo, hingo inyong ipon, hindi matangtang, atong mo sa balay. Okay. Bitaw. Pero, mga ginaganan, akong point lang ha. Kung di na magkaya sa inyong kakayahan ngayon, kaya di mo Ginoo, di mo super powerful, mga ginikanan. Patabanggin mo sa Ginoo, nga mao'y atong pinakaginikanan sa tanan. Siya ang mutabang kanato o matuto sa atong bata. Ha? Kasi mapuno kita sa kabalaka. Kimurubit ka, feeling ato, kita gina responsible sa tanan nga changes sa bata. Dili, oy. Buhata lang imong duty. Then, kung wala na yun, kurot na, ang Ginoo na dayon. No? Actually, bisan pa basta moampo lang ka, mga egso, ng Ginoo, kapamuhat na ka na sa kasing-kasing siyang bata. Ikaw lang, paabot lang. Siya, kakabalaka, nga ang Ginoo on the process naman di ay, no? Ano? Saligi ang Ginoo. No? Paabot, ampo, paabot, pag-ampo, pagsalig. Maamot ragidan tayo, mabag-on mo na nga bata. Nagwali ang ako ang maestro nga si Pastor Sanchez. Hello. Hello. Nagwali ang ang teacher nga si Sir Sanchez sa Valencia na, sir ba? Ingon niya, nausa ka mama nga tigulang nga nagpray sa iyang duha ka anak nga mga bugoy o mga palahubo kayo.
dili kasimba sa Ginoo. Walay siya uban hantod nagtigulang siya, walay gid siya para bago yung bata. Abi mo, unsa ni tabo? Namatay na lang siya, wa ginabago ang duha ka bata. Pero sa paglabay sa pila ka mga panahon, ang duha niya ka anak nangaluwas ug nahimo nga mga alagad sa Ginoo. Oh, mga igsoon, ay kabalala mabag-o ra imong anak di ay. Basin day kaya pagmamatay na ka, no? Bago na rin na sila. At least nabago, di ba? Dili ni si Sari nga kanon sila mabago. Oh? Importante mabago sila, no? Ang imo lang buhaton, mag-ampo ka sa Ginoo o magpaabot. Di ba mga igsoon? Ang importante, inig ka langit nimo, langit po siya. Manalit ko. Oh. Di ba? Importante nga puros, no? Langit. Ha? Salig lang gid sa Ginoo mga ginikanan. Ang Ginoo motubag sa inyo nga pagampo. Now, o kung mahimo ginikanan, awata tong gibuhat sa babae nga kana-night woman, nga dili angayan mo daw buduol kang Kristo. Buhat kini tanan para sa iya nga bata. Kung pananglitan bitaw, mga mama, example, ang inyong anak ay sakit sa dialysis diha, wala may kwarta, nabaligya ang tanan nga mga yuta diha. Oh, ayaw mo kaulaw o duol sa mga judges o sa mga gobyerno. No? Wata kayo ang tanan yun. No? Pagpakaulaw yun para sa mga bata. Tinood. Hala, pastor, di ba yun ka mag-ampo sa Ginoo? Oo. Pero, pwede man gamiton sa Ginoo kanang mga kuan diha, no? Mga simbahan, no? Mga gobyerno. Pastor, pwede din na. O basang Luke 18. O Luke 18. Na ay babae diha nga balo. Ha? Giaway sa kontra. Oy bana, unsa gibuhat sa balo? Nidool sa judge nga walay kahadlok sa Ginoo ug sa tao. Oh. Di unsa gibuhat kay ang babae sige balik-balik yadto. Ningon ang judge, bisan dili unta ako mahadlok sa Ginoo ug sa tao. Apan kay kini bayhana sige magpangayo kanako. Tagaan ko na lang siya kay basin maugtas ako sa sige niyang pangayo. Oo na mga ginikanan, no? Pero atong igamit ka na sa Ginoo, mga ginikanan, ikaw usab. Pag-ampo always, ug ayaw kaluya. Kay kung ikaw mag-ampo kanunay ngadto sa Ginoo, iya jud kang tagaan sa imong gusto. Para mabago ang imong bata. Daghan kay nga problema anak mga igsoon. Kay ang mama ug papa buutan kayo gasimba sa Ginoo pero ang anak kanang tumboy, bayot, ano ba? O, ang papaluin taong kayo. Diba may mga igsoon, ayaw kabalaka, buhata lang imo hang responsibilidad. E kanang bata, bisan pag dinautan na, galantaw na sa inyo haoy. Gampo si mama, gampo si papa. Dinautan siya, gampo si mama, gampo si papa. Abi nyo, bisan pag ingon ana siya, proud kay siya nga nakaginikanan sa eksama ninyo. Later on, mutubo lang ang pulong sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Ug awaton niya ang inyong kinabuhi. Ginikanan ayaw lang gid pagdali. Mutanom gani kag bayabas nga di man largo hinom. Di ba? Tawo bayabas pagka kaon ang bayabas na pwede no? So, tawo bayabas, ubis-bis, guna, natunok ko agay kasakit, guna lang gihapon para makapukpuk og bayabas. Ingon ana unta usab sa inyong mga bata. Di ba? Bis-bis sa pulong sa Ginoo, kuha ang mga sala. Dayon pasagdi ang Dios nga magpabunga ug maayong bunga sa iyahang kinabuhi. Ikatulo o katapusan, napaday ko dapat nga isulti sa inyo ha. Bisan ang inyong kinabuhi, dapat inyong ihatag sa inyong nga bata. May usa ka kita na ko nga video, mama ug anak sa larong. Naguna ang anak og tabok sa sapa. Dayon na ay ang mama gaulahi. Tubi kanay hippopotamus nga gusto kaunon ang iyang anak ba? Ang gibuhat sa mama, ambag-ambag sa banat kay iyang anaon ng bata, gidipinsaan niyang bata.
ug dayon nihina yang speed ug langoy. Aron nga siya mo'y mosangga sa dakong baba sa hipo ug siya mo'y gikaon. Ug ang bata nakalahos dito sa daplin nga buhi ang inahan namatay. Kung nahimo na sa mga hayop, mahimo usab unta na inyong mga ginikanan. Kung di na ninyo mabuhat, labaw ko mo kadautan sa hayop. No? No. Di ba ginikanan? No? O say may pa ang hayop, no? Pag na-danger, no? Nakita ko, gibiyan na, bantay tadagan. Pero, gibiyan ni anak ito, nalintan ng bata, natado kayo. Nairo lang. Bang! Uy, kaya bata niya ito. Hindi ka nan, mama, ulis kayo na sa inyong mga anak. No? Bata ang best para sa safety sa inyong mga bata. Diba? Naiusa ka lalaki nga, kusgan kayo, ipangutan na siya nga nung buutan kaysa sa mga babae, bisag tigulang, walay pili, basta babae, buutan kayo. Siya, kay matod pa niya, wala na siya mama. Kay, sa pag-anak sa iyahang mama, sa iyaha, ningon ng doktor, Sir, sa iyong papa, kasi pilion ni mabuhi, kasi pilion ni mo nga mabuhi, ang imong asawa, o ang imong bata. Wala ka tingog ang bana. Ang alag mo ingon siya nga ang bata, o niya nakadungog ang asawa. Wala na tingog ang, Pero love niya, duha, of course, di ba? Pero niingon ang asawa, ako ang mamatay. Busa, gibuhi ang bata. O ang mama mo ay namatay. Ingon na niya, busa ako buutan sa mga inahan o sa babainhan. Kaya akong mama nga akong inahan, gahatag sa iyang kinabuhi para kanako. Mga ginikanan, kung makita bitaw na sa inyong bata, nga gihatag ninyo inyong kinabuhi, inyong oras, inyong patience sa inyong mga bata, magpasalamat yun na siya pag-ayo sa inyo ha. Ug mahimo pa na siyang buutan ngadto sa uban nga mga mama. Pero di na makita sa inyo ha, salbahis na sa imo ha, salbahis na sa uban. Hinong dili tanan, inapoy mga bata, nga bisag buutan ka sa iyaha, ang resulta, demonyo nga anak. No? No? Na mga isuon. Maayo ang itong punuan niya. Dauton man mo. Pero sabi naman isuonan, grasya ang Diyos. No? Nga, magagabay, mabuhat o dako nga milagro sa inyo ang kinabuhi. Unya mga ginikanan, labi na namoy mga anak na babae. Bantay ang inyong mga anak na babae. Kay daghan mga rapist. Tinuod ni. Kay ang ako ang unsa man? Ako ang giampuan nga babae, hapit siya ma-rape, no? Hapit siya ma-rape, no? Nagani wala. Ang ako pong giampuan nga babae sa una, bata pa siya. 5 anyos nga to sa 8 anyos, gi-rape siya sa iya pong igagaw. Wala gisulti niya kay mahadlok siya. Pero wala may naguyad kay ningon siya ayaw pa dayon og ampo, no? Ningon siya. Oh. Daghan mga babae, daghan jud kayo. Ang uban dili na magsaba. Ako kaila, ako ang Bible study contact sa online. Until now, wala kabalos ayang mama nga siya o ang iyang igsuon gi-rape sa lalaki nga bisidaan sa ilang balay. Kay buutan daw itong nga lalaki. Mo'y gahilot sa iyang mama. Unya, di ka, mag-spell ba? Mag-spell. Unya, mag-spell itong lalaki, magyam-yam ito. Mutikig sila. Then, wala sila mabuhat dayon. Busa nangadto sila og Pilipinas o nangadto sila sa Japan. Nagdumot sila pagayo sa ilang mama kay nganong gipasulod tong lalakiha sa ilahan nga balay. Ang hitabo ginarate sila sa kadaghan nga beses ug wala sila mabuhat. Mga mama kung namoy mga anak, basin wala lang mo kabalo. O baka kung wala pa. Bantayin na inyong mga bata, no? Ayong isalig-salig bisan pa man sa iyang tito o uncle, kay posible nga ang uncle mo traidor
bantayan niyo sila. O baka inyong mga anak na lalaki po, no, bantay po kay basin o mangray po na sila. Mga ginikanan, bantay gina kay dako gid kayo na og kanang minus, murag feeling nila ubos na kay sila kung ma-rape sa. Dili na sila magsaba. O ba na maghikog tungod kay nahugawan na ilahang pagkatao. Ako nang gisulti kay importante gyud kay kini. Na gani ma-rape o gani og 81 years old, di ba? Na may 81 years old. Nabi mang-rape og isa ka tuig nga bata. Basta bantay gininyo inyong mga bata, mga mama. Katapusan, si Rebecca. Yan ito basahon kay kabalon sa story. Kung basahin mo si Genesis 27, si Rebecca, ang mama nga gatabang sa iyang anak nga maglimbong. Dili ba si Isaac na tigulang na gusto niya nga i-bless ang iyang duha ka bata. Karon si Jacob gusto nga kuhaon ang blessing gikan ni Isaac. Sige buhat sa mama. Ayang ingon, anak, Jacob, pagkuha og hayop atong ihawon kay akong lutuon para ihatag sa imong papa. Tagaan di ka nato sa nina nga balhibuon aron inihikap sa imong papa balhibuon usab. O di ni sama og kalimbungan si Jacob. Kaya mama nagtaba man sa iya ha. Favoritism. Mga ginikanan, bantay ginin yung sala nga ingon anak. Kanang tabangan na inyong anak sa pagpakasala. O niya kanang favoritism. Kay ikaw guwapa man ka, na kay guwapo nga regalo sa ako Ikaw kay nara o palit og imong dito. Ikaw kay bright man ka, mag-doktor ka. Ikaw kay bugo man ka, magpastor ka. Mga bugo mga pastor. Pwede mga igsoon. Abi ninyo, mo na rason nga ini katigulang ninyo nagibugno na inyong mga bata. Kay ginapakitaan man nimo mas love na ko ni kaysa ni ani. Ang isa mala angel, ang isa mura og demonyo o kinaya. Nga sa lagi kan sa ginikanan. Ginikanan ha kung namoy lahi-lahi anak, lahi-lahi maginikinaya, lahi-lahi po ability. Nay anak nga ang gidala mga ribbon, mga medals, mga trophies. Na po anak nga nagdala sa imong kasamok lang. Mga bata. Higugmaa ka na equally. Sa future, ikaw ra ang mag-ani ana ilang kinaiya nga maayo. Basin silang tanan puros na mahimong buutan. Wala ka balo, basin successful pa to materially katong imuhang gina-lockdown. Di ba? Kaya basin like lift up to sa Ginoo. Sama bitaw ni Jacob. Ang iyang gihigugma si Rachel. Si Leah wa niya gihigugma. Di gi-bless pag ayo noon si Leah og daghang anak. Di ba? Tinaw dili. Si Leah, duha lang. Rachel, thank you. Rachel, duha lang. So, ano mga igsoon? Ayaw mo pagpabor-pabor sa inyo nga mga bata. Kung isa pamato ni magsayo, ay isa pumata po sayo. Kung isa mo suguon og ingon ani, ang isa pud sugapon ni ani. Kaya ang bata, siya lagi si ilang tog TV. Sagday na siya, kay kapoy na siya, kupoy nga, di ba? Ang bata bayagid, kabalubay na siya mangwinta. Mga ni ka og kok, daghan lagi na iyaha ma. Ako agamay ra lagi. Wala atong nature. Kamo gani, ang bahinan mo giyuta, ngano laging papat na iyaha ma, ako bakilid. Di ba? Busa, i-apply po na niyo sa inyong mga bata. Karon bang inyong mga bata, inikadako, maghinigugmaay na sila. No? Hinigugmaay na sila. Ano, gitrain man ninyo nga, anak, higugma ang Ginoo. O ang imong anak, ang imong igsoon, maglisod sa future, tabangi siya, tinabangan mo na, i-train mo sa ilaha. Mana ba? Pero sa future, di na kayo ka maglabad pa. Labi magtinga na ka. Kaya sila magbahin-bahin, mga malinawon. Di ba? So, hinaot mga igsoon nga
Ana pa day ko last nga istorya sa inyo ha. Na inyo nga pamaagi nga ginikanan sa pagbago sa bata nga binyog sakto apan dili di ay. Na usa ka mama, yang bata palahubog kayo, yang people dito sa tubahon nga akong gipastoran karon. Yang mama naghandom nga yang bata nga palahubog magbag-o. Palahubog day ka, parang bag-o ka ako kang pakitaan dako ang gugma. Pag birthday nimo, litsunan ta ka. Agi litsunan gyud siya. O daghan nga mga cake diha, mga spaghetti diha. Magbag-o gini siya karon. Agoy ka ang hitabo nga pag birthday nga nahubog noon pag-ayo. O nahubog noon pag-ayo. Ingon siya nga dako sa kwarta nga nagasto oy. Wa na bagong bata. Pero namuhat ang Ginoo, ampo sa Ginoo, ikaw nagibahala sa ako nga bata. Nabalukaw sa nahitabo, gitagaan sa Ginoong sakit ang anak sa atay sa iyang pagkapalainom. Og ningon ang doktor, ayaw na gid dong og inom og bino. Kaya kung mo inom ka, masakit na imuhang diani. Nisulag inom gyapon, pag inom niya gamay ni sakit man, awa na gid ni inom og bino. Og nabag-o karong bata. Karon, gapil na og Bible study sa ako ang grupo. Ngano kay gamhanan kayo ang Ginoo, marvelous kayong way sa pagbag-o sa kinabuhi sa tao. No? Ang bata nimo gahi o golo ay gamhanan ang Ginoo, no? Ibunggo lang na sa Ginoo sa mahungog na kana, may gamhanan kayo ang Ginoo, no? Sakit, pero gwapo ang ginansya, di ba? Kaya di ba imo na anak kita? Di ba? Busa na isuon, salig sa grasya sa Ginoo ug sa gahom sa Ginoo. Ang inyong problema, sulbaron ka na sa Ginoo sa iyahang sakto nga takna. Dalay ko na Ginoo, mag-pray kita. Ginoong Dios, salamat sa imong pulong, hinaot nga imong mga kanakan, makatuon ug mosaligid kanimo sa pagmatuto sa imong kabataan. Ginoong Dios, ikaw ang mahimaya, Ginoong Dios. Ikaw ang balikan ug saligan. Sa ngalan ni Jesus nga manuluwas. Amen. Itong ihatag ang panahon sa leader. Ma'am, oo.